limang libakira. Ang ila ang dagway lahi-lahi o porma. Ana ay aslumon ug mga hitsura. Diri sa amo sikat na kaayo sila. Ang ilang simod perti ng budluta. Unya ilang baba perti sab nga basaa. Lami kayo talent ning mga libakira. Magpaniid ra na ayaw jud og kumpiyansa. Ang libakira sa mua mura ra bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Katong nagpuyog mi ni aging gabi, perting libak niya sa baying gisi o panty. Wala kumutubay, mausik akong laway. Unya paghawa ko, gilibak na kumaayo. Ang libakira sa mua mura ra bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Kanang libakira ayaw ninyo pansinya. Kung libakon man mo pasagtira jud na sila. Sayaw-sayaw ilang dala na kanta-kanta. Wala mo'y madaw-daw dili mo makakwarta. Ang libakira sa mua mura ra bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Libakira sa mua mura ra bagwapa. Ang libakira sa mua mga paryente pa. Ang libakira sa mua tuaga tapok na. Pilipinas daghan ang talentado, pero ang uban kay mga delikado. Talent nila magmarites ug di maayo. Daghan ang mga hinawayon kaayo. Atong suot lihok ug pag-asenso. Ikasakit nila kaman ka og isyo. Anad nako sa mga tawo kay naata sa Pilipinas di unto. Only in the Philippines ra kaayo. Daghan ang mga CCTV sa kanto. Ilang mga mata sige ug tutok nimo. Napay baba gabuwa baho kaayo. Palabuan ka unsay napundar nimo. Kung di makaya birahon kapag ayo. Anad nako sa mga tawo kay naata sa Pilipinas di unto. Only in the Philippines ra kaayo. Daghan ang mga CCTV sa kanto. Ilang mga mata sige ug tutok nimo. Napay baba gabuwa baho kaayo.
Dunay laglibak mga Pilipino, walay mapili bisan unsaray komento. Anad nako sa mga tao, kay naata sa Pilipinas iunto. Anad nako sa mga tao, wa ko'y pake kay iyahay tas pag-asenso. Filing ang mga kandidato, andam ng mudagan og mo serbisyo kuno, abtik mo lang mano sa makit ang tao. Misihan ka bisag wa kailan nimo, magpa-impress dayon aron ka mo boto. Ilaron ra ka sa ilang diskurso, ang saad mo asenso, binutbot di ay to platapormang wa magkadimao. Mag-iloganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila planong walay klaro. Nya pag makadaog na lipay na kaayo, sa adwa matuman abtan na lagtermino. Dili maduulan wa nakailan nimo, maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto, ang 30 tuas purok leader ninyo. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga. Matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Basta eleksyon na dagkong isisila, ang atong madunggan kaning mga pulunga. Matinabangon daw daling duulan pa, ang pinakahadlok buutan daw siya. Magiluganay na gyud sila sa pwesto, daghan sila planong walay klaro. Nya pag makadaog na lipay na kaayo, sa adwa matuman abtan na lagtermino. Dili maduulan wa nakailan nimo, maayo ra sila sa pilmero. Bayaran rag 50 ang imo ang boto, ang 30 tuas purok leader ninyo. Ang inyo ang boto ayaw og ibaylo sa kwarta ni anang mga kandidato. Election kandidot sa pahiyo, sa mga kandidato nga saad magmalambuon. Apan kami galisod gihapon sa kapobrehon, kay perti na magmahala sa mga palitunon. Happy sila kami ani naguol na, kay ang presyo sa bugas wa mo us-us kapait ba. Halos tanang palitunon isdautan o sa lagun, ang kwartang ko sa kalibo dali ragit nga huton. Ang saad nila sa una wakit nila tumana, ang bugas kuno himo og tag 20 ang kilura. Pero hangtod ron maura man gihapon ang sistema, mas ni mahal kay imbis tag 30 pa 50 na. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na. Ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na. Lahi ragit kaayo katong sa una o karon, kay bugas sa una perti pagyud ka baratuhon. Apan wala tay mahimo sa karon nga panahon, kung dili taman ning kamot isab ta makakaon. Kada eleksyon ra ba pasaligan gyud ta nila, lamanuhon taon nya sila pangisi-ngisi pa. Daghan kaayo og mga saad pero atik ra kitang mga botante
perti gisulod ra sa ilang bulsa. Asa naman tong saad nga barato ang bugas, maayong musaad-saad pero presyo ni taas. Ang uban wala patawod sa utang makaimpas, gahandom gud ni sa tag 20 nga kilo sa bugas. Ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20 asa na, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20, ang bugas nga tag 20 asa na, bugas nga tag 20 wa na. Karong panahon na pertigyud nga lisura, ang mga palitunon in taon pagkamahala. Unya ato ang sweldo gamay pagyud kaayo, igura ipalit og bugas tagsa ka kilo. Bugas ra ba karon ni saka na ang presyo, 50 og 60 na gyud ang usa ka kilo. Mag-unsa na lang ming mga pobre kaayo, balanghoy gabi saging kamote na lang ipaniuto. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang makaluluoy kanig yung mag-uuma, kumprahon ang bugas nga pagkabaratuha. Sa merkado paliton pertinada yung mahala, pugos na lagpalit para makakaon ang pamilya. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Sa unang panahon barato pa kaayo, busog na ka kung ipalit ang imong kwartang 5. Dili gyud ka mapasmo kay bugas pagkabarato, mga palito nun barato lang walay labad sa ulo. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Ang bugas pagkamahala di na kaya sa bulsa, ang bugas pagkamahala daturay makaagwanta. Ang bugas pagkamahala mga pobre na pasmo na. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, dami ng gutom at natulala. Benting bigas, way ni gawas na nga pasmo mo. Bagong Pilipinas, kapal ng mukha, daghang krimen na ang gipang balita. Asa na mo? Okay pa mo? Mo'y ayo yo.
Daghang nagproblema sa karon nga panahon na isa na ang mga presyo palitonon mahal na dili nagyud ni masabot. Daghan ang gabagot-bot apan wa tay mahimo kay ila ang pagbuot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni di na tinuod, ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig giatay na gyud ni karon. Ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos nga bugas wa ni sulpot. Nganong ing animan atong kahimtang hadlok na ang kalibutan. Kriminal nagkadaghan mga patay bisan asa, ang rapist nakadroga. Paghawa ni Duterte ang adik gangisina. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni di na tinuod, ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig giatay na gyud ni karon. Ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, dako ilang lubot kami na nga sabyot. Ang saad bot-bot, ang saad bot-bot, ang tag 20 pesos na bugas wa ni sulpot. Ingon sila mauni di na tinuod, ang tinuod ana mo mahal pasunod tuig giatay na gyud ni karon. Ang pasalig gitulon palihog lang ibalik na si Tatay Digong. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Ayaw sa mo pagminyo, kung wa pa'y tarong trabaho, lisod na gyud kaayo. Samot kung makaparis kagway ayo. Oy kamong mga batan-on, pugi na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo ay hana ang minyo-minyo, di lalim maminyog sayo. Samot kung way trabaho, hala minyo ibirahi paspasi. Kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali. Nga ang kaminyoon dili man taon contest ni. Hala minyo ibirahi paspasi. Kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi, unsay giinterni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni. Ayaw sa mo pagminyo, bugas mahal na kaayo. Ang mga palaliton nitaas na ang presyo karon. Oy kamong mga batan-on, pugni na lang gyud na tawon. Labi na kung
biga diha. Ayaw sa mo pagminyo kung wa pa'y tarong trabaho. Lisod na gyud kaayo, samot kong makaparis kagway ayo. Uy kamong mga batan-on, pugi na lang gyud na tawon. Labi na kung ga-eskwela pa, ay sagbiga diha. Panarbaho sa taon mo, ay hana ang minyo-minyo. Di lalim maminyog sa'yo, samot kung may trabaho. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, nga ang kaminyon dili man taon contest ni. Hala minyo ibirahi paspasi, kung maglisod na magmahay dayon sa ulahi. Unsay gi-interni mo nga nung gadali-dali, dili man contest ni. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado biyudong tiguan, og napadulong sa ilahang panag-ipon. Og iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Akong nabalaan masuko kunog undangan. Ay, amiga ko nagmahay. Amiga kong way uwaw kay nangitag sugar daddy, kay gusto siya og kinabuhi nga easy money. Gabaklay-baklay siya og hangtod iyahang nadasmagan. Ang pensyonado biyudong tiguan, og napadulong sa ilahang panag-ipon. Og iyahang gikakos-kakos ang tiguang nga 80 anyos. Bahalag man ni maho ng upos, madarag antos. Sa pagpangihi si lolo nagtisni-tisni, kay naulian nindot na iyang pamati. Ako
nag 69 pa. Unya naratol ang kirida, sa bintana nilayat na lang siya. Kabukot kay wanay sinina, gitabunan ang daguay niya. Ug matud pa sa asawa, mapremyuhan kung kinsay kanila. Nitago yun ang kirida, kay hadlok man sa kaisog sa asawa. Pagagnaw ang iya ang bana, kay namaligya sa kaptangan nila. Wara may ambag sa ilaha, kay tanan hinaguan sa asawa. Asawa perting sukoa, kay way po ang iyang bana. Annulment iyang file na, malipay na gyudto ang kirida. Kay gusto nga maka-second round pa, ug ang 69 favorite nila. Sa sunod kay mag-helicopter na. Ako nakakita og gwapang dalaga, puti iyang putis, pertig yung hamisa. Ang iyahang abil, perting nga kapula, taas iyang buhok, nindot pod og mata. Kung maglakaw siya, pertig yung seksiha, sa pahiyong niya mainlove ka. Apan ako nakurat sa iyang kagwapa, kay lady boy man di ay siya. Dili ko katuo sa iyang gisulti, kay sexing tan-awon, murag yun og bayi. Mailad yun niya ang mga lalaki, ma-insecure niya ang mga babayi. Pagmodel og barog, lawas niya bigot. Kung maglakaw, I love you pang sampot. Ikaw yun malingaw sa iyang pasiaw, sa kasipat way makalabaw. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Ang gwapa sa una, ilugan gyud nila, labi na og puti, kini kagubtan pa. Apan ang gwapa karon in town klaruha, basin unyag ikugana siya. Pero makabilib ang ilang diskarte, mangita og raket aron lang mabuhi. Bisag unsang trabaho sila gyud magpugi, bisag gamayng sweldo dili gyud mo pili. Daghan og talento dili magpapildi, ayaw sila og bugal-bugali. Nagkadaghan sila ang bayot nga gwapa, ang mga sexy nagkalat na. Siya si lady boy ang baying ikugan, mailad ka kung dili nimo tutukan. Ni adtog DSWD si ante, kay kwaon ang ayuda nga 10K. Daghang tawo nag
sayo pagyud ugikan sa balay. Bisan buros pa si ante, agwantag pila abante. Gahinam-hinam sila sa 10K, kay dakong tabang makapalit nagpante. Unya pagdawat na sa sobre, paato og barangay si ante. Ang sobre iya nang giabre, 1.5 na lang bilin sa 10K. Natingala gyud si ante, ngutan na siya sa sekretary. Unya ang tubag niini, daghan daw sila magbahin sa 10K. Unya nagvideo nagyud si ante, kay naguol sa sulod sa sobre. Ang tod nag-viral nagyud, kini nabalita na pod sa TV. I-question ang mga kapitan kung anong hila ang buhaan. Luoy taon mga katawhan, ang ayuda nila gikupitan. Pagkamaro laman yung taon ning uban, hangol og kwarta kay daghan mang utang. Ayuda nga 10K 1.5 na lang.